Arsobispo sa Sugbo, Jose Palma, mirespeto sa kahigpit sa seguridad nga gipatuman sa kapulisan, labi na sa Basilica Minore del Santo Niño. Dinilpadayon karong mga nominaryo. Nangayo siya og pagpasabot sa publiko kabahin nini. Ang report ni Nico Serino. Girespeto ra ni Arsobispo sa Sugbo Jose Palma ang kahigpit sa security measures nga gipatuman karon sa kapulisan. Matud niya, dili siya eksperto niini, maong gitugyan niya sa mga otoridad kabahin sa maong aspeto. Kahinumduman, sukad magsugod ang nobinaryo sa Basilica, mihigpit na ang PNP sa seguridad nga gipatuman palibot sa simbahan. Give full confidence to those people whose line is really in the security. As Bishop, I do not have graduate studies in security measures. I said, you generals and you, etc. This is your line, we respect that. And we would encourage the public to follow. Usa sa nakaani og reaksyon ang palisiya kabahin sa pagdili sa mga backpacks sa compound sa simbahan. Nang hinaot si Palma, ipabilin sa mga tao ang solemne nga pagtimaan sa Fiesta Senior. Pasabot niya, isip cradle of Christianity, hilabihan ang debosyon ug paghigugma nga gipakita sa mga Sugboanon sa balaang bata. We are a people of peace now. Let us avoid as much as possible anything that would give, scare or fear or doubt as regards security, and let's make it a spiritual, religious, cultural, social celebration of thanksgiving to God and of brotherhood. Si Palma ang mangunay sa Misa Pontifical atol sa adlaw sa kapiyastahan karong Domingo dito sa Pilgrim Center sa Basilica. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.